maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong ukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome sa atong programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygo ng Dios nga magapanalangin na usab sa atong panaguban sa programa nga ang Dios padayon nagapamuhat. Sa atong pagsugod, akong gihangyo matagusa sa pagduol nga to sa atong buhi nga Dios. Hinuhimo kitag mga pagdaig, ato ang buhaton ang mga pagpasalamat, mga pagpasidungog sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Diin naghatag siya kadaugan, kalampusan sa atong pagpuyos kalibutan. Magampo ta. Amahan na mo nga Dios ang makagagahom, nagpasalamat kami sa imong pagkamaayo. Salamat o Dios sa walay hunong nimong pagpanalipod, pagpantay, paghiya ka namo. Dinang among kinabuhi o Dios, nagabato kadaugan, kalampusan. Salamat Amahan sa mga panalangin nga imong gihatag. Salamat o Dios sa kalipay ug kalinaw nga among nabatunan. Salamat o Dios sa imong proteksyon nga among nasinatian ning adlaw. Samtang kami mag-auban o Dios sa imong pulong, padayon ka magaproteksyon, padayon ka magapanulti sa matag usa. Ang imong pulong mo, among gikinahanglan, ang imong mensahe mo, amo ang kadaugan, ang kinabuhi, kabaguhan, kaluwasan, panalangin sa among pagpuyo. Samtang kami nagahulat sa pagbalik sa among Ginoo. Amahan, amo kang ipasalamatan sa pagpanalangin usab ka namo in Jesus name. Amen. O amen. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome sa itong programa ng Pulong Mo Kinabuhi Ko. Mayong gabi ni Lini Celeste Labitan. Mayong gabi pa Sister Lini. Mayong gabi Pastor Gideon. Kumusta mo Pastor? Dalaygo ng Dios nga nag-uban ang naghatag ka namo kadaugan. Okay ra gid mi sa tabang sa Ginoo. Mayong pagiguban ni Ginalig Sirapiloy. Mayong gabi Pastor Gideon. Mayong gabi sa tanan. Panang limbaso, wa mahuti kuso. Tunog kong bagyo sa kinabuhi ko, di ko mahadlok kay nakaginoo ang igabalos ko. Mayong gabi, mayong pakiguban ni GRB Gabutan. Mayong gabi matod pa, wow, pagkanindot na sad, maminaw na sad mi sa pulong sa Ginopas. Pa-shout out diri sa Kamangahan, Banawa, Montirasas, Pas og sa akong pamilya, si Blanis or Gabutan. Mayong gabi, mayong pakiguban ni El Satra Hanobago Ngod. Mayong gabi Pastor Gideon, salamat sa imong pagtudlo o pagpahimangno, pagdasig. Among pastor request kog kanta nga gugmang maunongon o ginikanan. Wala maday na ako to makanta kaganina ang gugmang maunongon. Musta sis? Si Randy Putin Senior, mayong gabi Pastor. God bless sa inyo Pastor. Request kog kanta Pastor ning Dapi. Kay nakaginoo ang igabalos ko, mao ang pagkain mo. Ang pagsayaw ikabalos ko, ang paglukso ikabalos ko. Mayong pagiguban, mayong pagpaminaw ni Marlinda Samiao. Mayong gabi dinha Pastor uban sa imuhang mga pamilya og si Mikoy Kabmi. Hello Pastor, mayong gabi isab. Shout out day ko Pastor sa Imbak family sa Barangay Malamba, Marilog, District Davao City. Mayong pagiguban ni Inday Dorlin, ang Dios magpanalangin og matud pa salamat sa tanang panahon Pastor og magpanalangin kanimo ang Ginoo. Si Samuel Salapi, good evening Pastor, watching from Bye Bye Liti. Si John Tacloban,
pinagpalang lingkod ng kataas-taasang Diyos. Si Melio Gabugos, good evening Pastor, God bless to all. Og si Mariel Tampos, maayong gabi Pastor, daghang salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, sa imong gugma nga muwali kayod sa tinuod nga mensahe sa Ginoo. Inay, gyud akong nabantayan sa akong kaugalingon ang kabaguhan. Salamat sa Ginoo. Request ko awit Makalangit Pastor, kinabuhing bago. Ako tagaag pagtagad ang ning dapit mga kaigsuonan diris ato ang programa. Kasing-kasing na ayo nasyagi padaku milagroan niya dinda. Uy di Pastor, mukhang yo kantag gugmang maunungon no ginikanan. Ako nang kantahan sister. Si Merlinda Samyo, request kanta Dili Ka Bayran. Si DC Tislorna, mayong gabi Pastor watching from Surigao. Og request kog kanta Pastor Matinod Anon Ka. Si Jose Kabugnason, mayong gabi Pastor, request kog awit Makalangit Buhay siya. Pwede kantahon nimo ang Pastor si Nanay ug si Tatay gikan ni Sister Lene. Mao ni ang solid listener sa ato ang programa sa 97.9 Love Radio Cebu sa unang mga panahon. Si Merlinda Samiao, kantaha ang Higala Pastor. Sige, request kog kanta Matinod-anon Ka. Pastor, nindot kayo imo mensahe atong nagwali ka sa Thanksgiving. Makakapadasig pag-ayo Pastor. Pabati ko sa amo diri sa Siargao. Maayong gabi diha. Mayo nga pakiguban ng Dios magpanalangin. Si Leonie Canio, mayong gabi Pastor, lain na pod nga pulong sa Ginoo nga among mabati karon. God bless sa tanan nga nagsunod sa imong programa Pastor, request kog awit Labod. Sa mga awit nga dili na nako maabsan, pwede ra gyud nga inyo nang usbon pag request sunod na tong live sa tong programa. Pastor, pwede magpa ampo unya kompletong kaayuhan mga balatian ug usa man ni nga ani adinhi nagauban para sa buhaton sa Ginoo. Okay. Dili na ko kayo makuha ang mensahe. Ato nang dadon sa mga pag-ampo. Si Jill V. Balinti, mayong gabi Pastor, makadasig imong mga pulong from Tagum. Sirni Sarah, mayong gabi Pastor, salamat mga pulong sa Ginoo nga imong giwali kanunay, ang Ginoo magauban kanato. Okay, ako ang tagaag pagtagad ang awit mga kaalangit maigsoon kinabuhing bago. Umani ini mga kaigsuonan, ako nang katahon ang si Tatay si Nanay ug ginikanan gugmang maunongon ug sisus ato higala. Sangpi kanimo ania ako o Ginoo nagapaubos sa ngalan mo ania ako magpasalamat ako sa pagdaig utang makapay mo kanimo ani ang kinabuhing bago
gabi ni Bing Dandan o ni Armando Inglaterra. Mayong gabi Pastor Wasing sa Island Garden City ug Samal. Pwede request Pastor imong gunit. Ug Sigano Chinod. Mayong gabi Pastor request kog song How Great Thou Art. Kanang Bisaya version. Mura og ang mga awit makalangit nga gi-request diri murag dili na nako mahatag ang uban tungod kay gamay na lang pod ang atong oras. Si Brother Josepino Paran, maayong gabi Pastor G ug sa tanang kaigsuonan diha kang Kristo request awit magalangit dito sa cross. Salamat kayo and God bless. Ug si Gigi Mens, maayong pakiguban. Kanunay rako Pastor nagmonitor sa imong wali. Imong dako gasunod pirmi kay hinay gyud pirmi signal unya. Ako lang pirmi reply imong mga mensahe. Salamat kaayo. Og ni Wilda Prospero maayo nga pagpaminaw. Matud pa ni Elisatra Hanobangon. Mayong gani na apaka ako matimangon sa maning karon Pastor. Salamat sa Ginoo kay maayo gyud kanunay. Si Mariluna Sigera, good evening. Laing higayon na pod makapaminaw ko sa pulong sa Ginoo. Mayong gabi ni Sister Maricel Henriksen. Good afternoon diha sa Sweden. Si Anib Rino. Mayong gabi Pastor sa message nimo Pastor ako nag-chat please. Pastor gitsatan ko sa Palawan. Klim please kuha ato Pastor gamay ra gud to. Dugay na to Pastor, murag 2 months na tayong Pastor. Sister Anib Serenio, salamat kayo sa imuhang kanang sa imuhang gi-share. Dunay nag-text diri sa kuha unya at ang Palawan nag-text sa kuha mga 2 months na tinuod to. Wa gyud nako maklaim kay wala ko kay balog unsay kumplitong sender. Muna nga wa gyud nako maklaim mura og dili na masiguro maklaim ang 2 months. Og akong suwayan kung makabalo ko kung unsa gyud ang kumplito nga ngan og kumplito nga kanang cell number kay maura magyud nay gikinahanglan sad para maklaim nako ang unsa may panalangin nga gikan sa atong buhi nga Dios. Muna nga duna toy higayon nga wa gyud nako maklaim. Og salamat kaayo Anib Serenio, mas salamat kaayo sa Ginoo sa imong kinabuhi. Og akong pangayoon kung mahimo ang sender, ang complete ngalan sa sender og ang cell number. Pwede ra gyud ipaabot sa ako ang cell number 0932-638-4134 og sa ako ang IP account Gideon Candelario. Salamat kayo ang Dios panalangin og siya nga Dios nga tong ilagaran nakakita sa tanan og siya nga Dios nga magabalo sumala sa iya mga pulong. Salamat sa kinabuhi ihatag mo. Salamat sa kalinaw gipaambit mo. Pwede ra gyud Sister Anib Serenio nga pwede ra gyud i-chat nimo sa number 0932-638-4134. Mao na nga akong gi-reply diha sa atong live. Maayo nga pakiguban ni Daniel P. Uga. Maayong gabi Pastor uban sa imo ang pamilya. Busog na usab ang atong espiritu sa pulong sa Ginoo. Request ko kanta Goodness of God. Okay, akong katahon mga kaigsuonan ang awit nga gi-request diri sa itong programa, Gugmang Maunongon.
sukat pa kani ato giubanan mo ako, sukat pa kani ato iatiman mo ako, bisan pa sa katalagman, bisan pa sa kalisdanan, giluwas mo ako. Ang pagkamayo mo, Jesus, maunon mong gugma, nagadasi, nagalito sa pagtuo. Sukat pa kani ato giubanan mo ako, sukat pa kani ato giatiman mo ako, bisan pa sa katalagman, bisan pa sa kalisdanan, iluwas mo ako. Ang pagkamayo mo, Jesus, maunon mong gugma, nagadasi, nagaligo sa pagtuo. Angayang kang daygon sa tanang panahon, kay ang gugma mo kanunay giyong maunong. Hantod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, o Jesus, liwata ang mga halad ko. Angayang kang daygon sa tanang panahon, kay ang gugma mo kanunay giyong maunong. Hantod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, o Jesus, liwata ang mga halad ko. Ikaw kini ka na, bata mo tudloe, bata mo giyahi tudloe, pamatasan ikaw gini ka na, bata mo tudloe, bata mo giyahi tudloe, pamatasan. Kabataan karon angay gyong monitoron, sa gadget kontrolon, sa module paansiron, ay agayot pasagdai, ang cellphone mo tagoi, kaugmaon nila naas paglumala. Ikaw gini ka na, bata mo tudloe, bata mo giyahi tudloe, pamatasan ikaw gini ka na, bata mo tudloe,
bata mo giyahi tudloi pamatasan. Kabatanunan karon angay gyong giyan sa Bible tudloan, aron na ay pamatasan, ayaw gayot pasagdai sa email paundangan, aron makatarong pag-eskwela ikaw ginikana. Bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi pamatasan, ikaw ginikana. Bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi pamatasan, ikaw ginikana. Angay magmainam po, ulong sa Dios tipigan, kaiwagas Pinoy anan, ikaw magmainam pingon, kay ikaw ilang panagingnan. Kung buhaton mo kini, ikaw mabulahan, ikaw ginikana. Bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi pamatasan, tudloi pamatasan. Si tatay si nanay dugay nas pagtuo, apan kinabuhing wala kit mabago. Si tatay mo sabong, si nanay mo inom, silang mga anak sa pitsil magbuti. Sila ang karnero nga gikuto, nanagas ang sungay lakip ang balhibo. Sa simbaway gana sa ampo naluya, kay gilintuan lagi sa dagkong problema. O pastor, pastor, tambagi, tambagi sa Biblia, hala basahi, basahi, basahi pa, aron mahimata, ang Kristohanon nakatulong pa. Pastor, kami kaloy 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 ayaw in town kami kung baha, baha. Amo pang maagwanta, magsimba-simba kami panagsa. Nganong iniyo kong hadlokon, individual baya ang salvation, kay kung dili ko kamo badlungon, sa impierno ka mo pagsunugon. Si tatay si nanay dugay nas pagtuon, apan kinabuhing wala gid mabago. Si tatay mo sabong, si nanay mo inom, silang mga anak sa pitsil magbuti. Sila ang karnero nga gikuto, nanagas ang sungay lakip ang balhibo. Sa simbaway gana sa ampo naluya, kay gilintuan lagi sa dagkong problema. O pastor, pastor, tambagi, tambagi, tambagi sa Biblia, hala basahi, basahi, basahi sa Biblia, basahi pa, aron mahimata, ang Kristohanon nakatulog pa. Pastor, kami kaloy ayaw in town kami kung baha, kay kun amo pang maagwanta, magsimba-simba kami panagsa. Nganong iniyo kong lokon individual baya ang salvation, kay kun dili ko kamo balungon, sa impierno ka mo pagberkyuhon. Empingin kinabuhi mo,
Ampinging kaugmaon mo, ampingi ang tanan, ang anak kanimo. Pili ang ikauban mo, pili ang mabarkada mo, pili ang tanan, ang muunong kanimo. Tanang butangan na ka, numdumi piniyalan na ka, pusa ampingi, kay may oras paninglan ka. Siguro ha nga magpagamit ka sa gabuhat mo, kay may katuyuan siya, paminaw gyud. Samtang buhi ka pa ni Hesukristo, kay sugilan ka, ayaw talikdi ang mission mo, ayaw kahadluki mga pagsulay, ayaw kabalaga bisan asa ka, kay unungan ka ni Hesukristo ato higala. Ampinging kinabuhi mo, ampinging kaugmaon mo, ampingi ang tanan, ang anak kanimo. Pili ang ikauban mo, pili ang mabarkada mo, pili ang tanan, ang muunong kanimo. Nang butang nga anak ka, hinumdumi piniyalan ra ka, pusa ampingi, kay may oras paninglan ka. Siguro ha nga magpagamit ka sa gabuhat mo, kay may katuyuan siya, paminaw gyud. Samtang buhi ka pa ni Hesukristo, kay sugilan ka, ayaw talikdi ang mission mo, ayaw kahadluki mga pagsulay, ayaw kabalaga bisan asa ka, kay unungan ka ni Hesukristo ato higala. Kini mo lamang kami mo simba, kini mo lamang kami mangalagad, kay ikaw ang ipadala sa Ama. O Jesus,
Salamat sa gugma, salamat sa imong mga kasaki, salamat sa imong mga pagantos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Daghang mga katawhan, relihiyon ang pinagpatukan, apan ang imong pulo, ikaw lamang ang angayang simbahon. O Jesus, salamat sa gugma, oh hallelujah, salamat sa gugmang walay paglupad, salamat sa imong mga kasaki, salamat sa imong mga pagantos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Karon kami ania, kami nagkahiusa, dili pang relihiyon, kung dili ang imong mga pulo. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubad, salamat sa imong mga kasaki, salamat sa imong mga pagantos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Kaluwasan nga naangkon ko. Dalaygon ng Dios mga igsoon sa mga awit magkalangit nga nagpahinumdum kanatong tanan nga nangaluwas ta sa mga sakripisyo sa atong Ginoo. Walay naluwas nga tao kung wala pa ihalad sa Dios ang iyang bugtong anak. Tungod sa mga pag-antos, mga sakripisyo nga dili kaya sa tao, gikaya ang tanan sa atong Ginoo aron ikaw ug ako madala sa iyang trono. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga paday nagpanalangin kanatong tanan. Mata na ta sa paghisgot sa pulong sa Dios, ug sa gihapon ako ang tagaan og pagtagad o pagmonitor gihapon ang inyong mga mensahe nga inyong ipaabot diri sa atong programa ug kaha mga pangutana. Okay, ako ang matud pa diri ni Gingging Simpron. Amen. Yes Lord, salamat kaayo na akay gigamit nga tao aron paghatod sa imong mga mensahe. Si Lisel Tihas, maayong gabi uban imong pamilya. Si Raymond Candelario, amen, maayong gabi Pastor, dalaygon ang Dios sa inyong kinabuhi Pastor. Salamat kaayo nga nindot kaayong mensahe sa mga kanta para sa Ginoo. Kumusta mo diha Dongray? Kumusta mo day Maring? Ako ni mga igsoon diha sa Cavite. Si Nars Boyan, good evening Pastor Gideon. Og sa tanang viewers, listeners, salamat sa mga bulawanong mensahe nga imuhang ipahayag. Ngari ka namo. Og salamat kaayo og mintras sa maghisgot ta sa pulong sa Dios, ako ra gihapon nga tan-awon ang inyong mga mensahe. Kung dunay mga pulog mga mensahe gikan kaninyo nga
mahitungod sa mga pangutana o kaha mahitungod sa pagpaambit sa pulong sa Dios ako ng tagaan og pagtagad. Ug alang sa mga nag-request og awit makalangit, dili na nako matagaan og pagtagad tungod kay ang atong oras gamay na lang. Kinahanglan sad nga mahatagan gyud natog panahon ang pulong sa Ginoo diha sa Roma kapitulo 8. O kung naamoy mga Biblia, kay mao magyud nay pinakaimportante do natay Biblia, ato gyud ni nga batasanon ug mahimo ning lifestyle sa ato ang pagpuyo sa kalibutan, ang pagbasa gyud sa Biblia. Ang uban mo ingon nga, pastor, ang dili mo basa, ayaw kabalak ang dili mo basa, kalabak kabalak ang imong kaugalingon nga kabalo kang mubasa nga wa kay basa-basa. Usahay, ang tao mga kaigsuonan concern kaayo sa uban, wala siya mag-concern siyang kaugalingon kung tinud-anay og sigurado na ba siya nga makasulod sa gingarian sa Dios. Ang paghatag og panahon sa pulong sa Dios mo'y pinakaimportante labaw sa tanang butang. Kay ang tanang butang gawas sa pulong sa Dios nga ato karong hisgutan. Ang tanang butang may katapusan, mawagtang og dili nimo madala sa kahitasan. Apan ang pulong sa Dios dili gayud mahanaw, bisan pa ang langit ug ang yuta mahanaw, apan ang iyang mga saad magpabilin. Magapanghitabo gayud ang mga mensahe sa Dios. Og sa atong pagpangalagad sa Ginoo, ang mga pulong sa Ginoo kita mismo nakasaksi nga dili gid mapakyas. Mga pamaagi sa Ginoo dili gayud mapakyas. Mga pamaagi sa Dios muhatod gyud nato og muhatod gyud nato ngadto sa kinabuhing malinawon, malipayon, kinabuhing madaugon, kinabuhi nga puno sa panalangin gikan sa Ginoo. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga nagapanalangin kanatong tanan, ilabi na sa ako mga kaigsuonan kaninyo nga nagsunod din imong programa. Sa Roma kapitulo 8 bersikulo 3 ug bersikulo 12 mao ni atong tagaan og pagtagad. Ang bersikulo 3 mga kaigsuonan ko sa Ginoo naghisgot ni sa mga madawat or mabuhat sa atong Ginoong Hesukristo. Diha sa bersikulo 3, ang wala mahimo sa balaod tungod sa kahuyang sa tao, gihimo sa Dios. Gihukman niya ang sala diha sa kinaiya sa tao, pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak. Sa iyang anak nga mianhi, ingon nga tao aron paglaglag sa sala. Mga igsuon, ang sulat ni Apostol Pablo gikan sa kapitulo 8 mga igsuon sa Roma. Kung imong tan-awon gyud ang kapitulo 8 mga igsuon, naghisgot siya sa balaod o kang Kristo Jesus. Kumbaga, law versus Christ. Giatbang ni Apostol Pablo ang pagpahayag, pagpasabot kining duha ka mensahe alang kanatong tanan, balaod og ang kinabuhi ni Hesukristo. Daghan nga mga wala gyud mahimo sa balaod. Ang wala mahimo diha sa balaod gihimo sa Dios diha kang Kristo Jesus. Kay ang balaod gisaysay o gipaabot ni Apostol Pablo nga ang trabaho sa balaod pagpaila lamang sa tao sa iyang sala. Pero wala magpasabot nga kita nga nailalom diha kang Kristo, sa grasya sa Dios nga naa kang Kristo, wala nay balaod. Naa ang mga balaod. Naa ang mga pagtulunan. Padayon mga igsuon nga gihisgutan ang mga pagtulunan. Og ato sagyong na sabtan nga bisan sa balang espiritu dunay balaod. Dili gyud mahitabong walay balaod. Lamang ang balaod sa unang panahon pagpaila sa tao nga siya sad-an. Apan ang balaod nga naa sa atong Ginoong Hesukristo ug sa balang espiritu mudala nato sa kinabuhing way katapusan. Kinahanglan magkinabuhi kita sa unsa may mga patakaran. Kung gidili gyud na, kung gitugot gyud na.
Kung gitugot, nan atong ikinabuhi. Apan kung wala itugot, atong likayan. Sa versikulo 3 mga kaigsuonan, giklaro diha nga daghan kaayong mga kahimtang sa kinabuhi sa tao o dapit sa kinabuhi sa taong wala gyud ikahatag sa balaod o walay nahimo ang balaod. Apan tungod sa plano sa Dios, mga igsuon, ang wala mahimo sa balaod gihimo sa Dios diha kang Kristo Jesus aron ang sala pagalaglagon. Diha kang Kristo mga kaigsuonan atong hinumduman, daghan kayo mga butang nga nahimo diha kang Kristo og wala mahimo sa balaod. Una, kanang pagkamatarong. Diha kang Kristo mga kaigsuonan, ikaw ug ako, sa diha nga mosunod ra gyud tas pamaagi sa Ginoo, ang Ginoo mohimo ug himuon kaniyang matarong. Ang pagkamatarong mga kaigsuonan nga buhat sa Dios, mahimong sawayon kas mga tao, mahimo nga butang-butangan kas mga tao, apan sa Ginoo limpyo ka, apan sa Ginoo matarong ka. Dili ta angay mabugatan, dili ta angay mabalakan ni maguol masakitan kun ang kalibutan o ang mga tao mo saway nimo, mo daot nimo, mo guba nimo, ayaw kabalak eh. Ang atong kabalakan kung dili na nato maikinabuhi ang pagtulunan sa amahan. Kay kung dili nato ikinabuhi ang pagtulunan sa amahan, giklaro sa balang kasulatan nga wala na sad ta mahiusa kang Kristo. Apan dalaygon ang Dios nga duna gyud sa isaad nga bisan kinsa katong nahiusa kang Kristo, dili gyud mahitabo mga kaigsuonan nga siya mapukan. Kana kon padayon ang pagpaminaw sa mga pulong sa balang espiritu diha sa mga kaiglesiyahanan. Mahinungdon man, ikaw ug ako kinahanglan makadungog kanunay sa pulong sa Dios ug mga pasidaan, mga pangimangno sa Dios alang kanatong tanan. Kung may dalunggan ka, pamatia ang giingon sa balang espiritu sa mga iglesia. Importante ang pagpaminaw ug pagtuman niini kay mao ni muhatag kanato og kinabuhing bulahan. Versikulo 3 mga kaigsuonan nagpakita nga adunay mga butang nga dili gyud mahimo sa balaod, apan diha kang Kristo mahimo. Ang pagkamatarong og pagkalingkawas diha sa kamatayon. Sa balaod daghan kay nangamatay, pero diha kang Kristo daghan ang nangabuhi. Daghan ang naluwas, daghan na bago. Kabantay mo nga ang mga tao nga nagtamod kanunay sa balaod sa karaang panahon, ang kinabuhi o kinaiya wa gyud mausab nga dili gyud mahimong sama kang Kristo. Apan ang tao nga nahiusa kang Kristo sama kanimo o kanatong tanan, tinud-anay nga nahiusa kang Kristo, mga igsuon, naluwas gikan sa sala. Nganuman, tungod kay giklaro sa Dios nga ikaw ug ako wala natuguti sa pagpuyo sa sala, kay wala nay halad para sa sala. Gitapos na ni Jesus ang tanan. Mahinungdan, ikaw ug ako wala gyud tuguti sa pagkinabuhi diha sa sala. Aron dili ta magkasala, aron dili ta magpuyo diha sa sala, ikinabuhi ang pulong sa Dios. Dunay mga tao nga naghuna-huna nga makasala ra gyud ang tao. Dunay mga tao naghuna-huna og nagtuog gyud nga tao ra gyud makasala. Buot bang ipasabot nga si Jesus nagpakataon nakabuhat sa sala? Kay si Jesus mga kaigsuonan kung imong lantawon, gibiyaan niya ang iyang pagkadiyos, gihukas o gihubo niya ang iyang pagkadiyos, o nataw siya nga sama gayud sa kasagarang tao nga nataw sa kalibutan. Nataw siya nga ubos pasta ng ubos. O paila o giklaro sa Biblia nga nataw gyud siya.
tao gyud si Jesus. Ut bang ipasabot nakasala o nagpakasala si Jesus? Mga igsoon ang tinuod, kon ang atong pagtuo na align sa Ginoo, wala gyoy kanabitang walay mapakyas. Kay kun ang tao mga kaigsuonan mutuo ra gyud nga dili gyud ka makasala, di gyud ka makasala. Kay dunay mensahe si Apostol Pablo nga even si Jesus miingon siya nga mahimo gyud ang tanan sa tao nga may pagtuo. Kamantay mo nga si Jesus mga igsoon giduol og usa ka tawo nga ang iyang anak nagkasakit o giwaan ba to? O niya giadto sa usa ka tawo ang iyang anak ganto sa iyang mga tinun-an apan wala gayud magkaayo. O niya ni adto siya ni Ginoong Hesus aron ayuhon sa atong Ginoo ang iyang anak. O ingon siya nga ihabat tong anak o miingon siya nga makahimo ka sa pag-ayo. Miingon si Jesus, walay dili mahimo sa tao nga may pagtuo. Ang tao nga dunay pagtuo mga kaigsuonan, mahimo gyud nga dili gyud siya masayop. Mahimo nga dili gyud siya makasala. Tinuod gyud na. Kay maunay giingon ni Jesus, walay dili mahimo sa taong may pagtuo. Maunay akong nabasa mga kaigsuonan. Ako ning pangitaon kung asa ni dapit na basa nako kining maong mensahe. Ingon siya dinhi mga igsuon sa Mateo 17:20. Si Jesus mitubag, tungod kay wala man kamoy igong pagtuo, sultihan ko kamo, kung may pagtuo kamo sa mas kadako sa liso sa mustasa, makasugo kamo ni ining bungtura sa pagbalhin ug mubalhin kini, pinaagi sa pagtuo, walay dili mahimo ninyo. Pinaagi sa pagtuo, walay dili mahimo ninyo. Kung naara gyud kay pagtuo, nga di gyud ka makasala, di gyud ka makasala. Pero kung ang imong pagtuo makasala, kay tao ra gyud ka, makasala gyud ka. Kay una sa tanan, ikaw ug ako, naa na ato ang balang espiritu. Sa dili pa ta mubuhat, nagpugong siya, mutabang siya, mumaymay siya, mupahinumdum siya, mutudlo siya sa dapat natong buhaton. Ang kulang ra gyud sa tao ang pagtuo. Kon ang imong pagtuo lisod gyud ka. Pero kung ang imong pagtuo haruhay na. Kay nganuman kontento ka. Pero bisan kung naa kay kwarta, naa kay trabaho, negosyo gupan pa, kung ang imong pagtuo lisod ra, pertigyo ng lisura, makaluluoy ka. Nganuman gihatagan ka, pero murag wala ka kadawat. Kay wa ka makontento. Mao ni ang mensahe mga kaigsuonan sa atong Ginoong Hesukristo nga kinahanglan nga sa ato ang pagpuyo o uban kang Kristo Hesus mga kaigsuonan, matarong gyud ta. Importante gyud nga ato gyud nang huptan, atong tipigan ang pulo nga kita gimatarong sa Dios diha kang Kristo. Ug bag-o na gyud ta. Barugan gyud nato na bisag asa ta. Bag-o na gyud ta. Ayaw tuuhi ang pagtuo sa uban. Ayaw dawata ang pagtuo sa uban nga mga tao nga moingon nga makasala ra gyud ka. Kay ang ilang gisulti mao na ilang nakita silang kagalingon. Apan atong pagtuo diha kang Kristo, dili ta makasala. Nganuman na ang balang espiritu. Naa ang balang espiritu
mo giya, mo pahinomdom, mo pasidaan, mo tudlo kanatong tanan. Lamang ang tambag sa Dios kung may dalunggan ka, pamatia ang giingon sa balaang espiritu diha sa iglesia. Muna kung musimba ka, seryosuha ang pagpaminaw sa pulong sa Dios. Nga doon na kay madala sa imong pag-uli sa inyo ha, og itudlo ni sa imong kaugalingon og sa imong pamilya. I-apply na kay pinaagi ni ana dili gid ka magkasala. Kay ang pulong sa Dios hingpit, ang pulong sa Dios makapanalipod, ang pulong sa Dios mga kaigsuonan gamhanan. Naabitaw sa sulat ni Apostol Pablo sa Episo Kapitulo 6 versikulo 17 man siguro na. Ako na nga tan-awon mga kaigsuonan nga bisan asa ta ang pagtuo importante gyud kayo. Episo Kapitulo 6 versikulo 17 ingon dinhi, og ikalo ninyo ang kaluwasan. Asa to 16. Okay, versikulo 16. Dad-a kanunay ang inyong taming nga mao ang inyong pagtuo. Kay pinaagi niini makapalong kamo sa tanang nagsiga nga ipana kaninyo sa yawa. Kung ang imong pagtuo align gyud sa mensahe sa Ginoo, do na kay taming dili ka mailad. Ang mga kining giingon nga ipana, mauni ang ibato, mauni ang isulti, mauni ang mga pulong nga imong madunggan nga angay gyud nimong ilaylo. Dili nimo entertainon na ay mga taong moingon na makasala ra gyud kapasag dahil na sila. Kay mauna ilang nakita silang kaugalingon. Apan ato gyung barugan nga dili na mao'y nakita nato sa atong pagpangalagad sa Dios. Kay ato man gituman ang mga gidili. Ato man giampingan o gitaguan ang mga gitugot. Kabalo na gud ta unsay sala ug unsay dili sala. Siya ro pod nga ang atong kahibalo ato rang ibaylo sa kamatayon. Mga igsuon, kung ikaw bana, di gyud ka pwede moingon nga makasala ra gyud ka kay tao ka. Grabe na sad kaayo. Abi kay tao moingon na lang ka nga makasala ra gyud ko kay sa akong pagkabana kay tao ra. May tabuan na daghang kabit-kabit. Inood na. Barugi. Kay diha kang Kristo mga kaigsuonan, do na tay kagawasan sa sala o sa kamatayon. Lamang kinahanglan dad-o na to ang atong pagtuo. Ug dili na to ibaylo sa pagtuo sa mga tao. Dili na to ibaylo sa mga pagtuo nga kalibutanon. Ang atong pagtuo langit nun. Ang atong pagtuo Dios nun. Matarong ka, matarong tang tanan, og kita iyang gibalaan. Maunay atong barugan. Mga igsuon, kuhaon na nato ng pagtuog, pagtulunan sa kalibutan nga moingon nga makasala ra gyud. Mga tao nang wala maning kamot. Mga tao na mga kaigsuonan nga naghatag og higayon sa ilang kaugalingon pag-entertain sa kamatayon. Atong katunan ang pagkinabuhing langit nun. Atong bansayon atong kaugalingon sa pagkinabuhing Dios nun, pagkinabuhi nga matarog balaan sa iyang atubangan. Naaman nato gyud. Naara gyud nato. Mao bitaw na niingon si Jesus, walay dili ninyo mahimo. Pinaagi sa pagtuo, makahimo kamo. Mao nang bisan asa ta atong ikalo ang atong pagtuo. Aron ang mga paglimbong, mga pagpanikas na ni Satanas di gyud na kasod. Kay mao man giingon ni Apostol Pablo mahitungod sa atong pakig-away sa espiritong dautan. Ikalo, dad-a kanunay ang inyong taming nga mao ang inyong pagtuo kay pinaagi niini makapalong kamo sa tanang nagsiga nga ipana kaninyo sa yawa. Kung naay tao nga moingon makasala ra gyud ka, ayaw na entertain na kay naa kay pagtuo. Kung naay mga tao moingon nga kay gipanagna naman ni Jesus diha sa Mateo Kapitulo 5 versikulo 12, versikulo 11, versikulo 12 nga bugal-bugalan ta,
Dauton ta, libakon, butang-butangan sa tanang matang sa sala. Kana mahitabo gyud na sa tao nga tinud-anay nangalagad sa Dios. Ang problema kung ikaw nga nangalagad sa Dios, ikaw mo'y namutang-butang. Maubitaw ng kitang mga Kristohanon, likayan nato ang pagpakigsulti sa mga tao nga kana bitang kulang og pagpamalandong. Kay basig mo makakarga ka, makatubag ka, pero mao man ni pinaka-importante. Dili gyud ka ka-entertain lagi. Kung ang balang espiritu naghari nimo. Kupti kanunay og dada kanunay ang pagtuo. Bisan asa ta. Ato gyud ang klimon og barugan nga di gyud ka makasala. Di gyud ta makasala. Ato nang klimon kay naatay pagtuo. Walay dili mahimo sa tawo nga may pagtuo. Maunay giingon ni Jesus. Pero alang ni atong kulang og pagtuo, kulang-kulang og pagtuo, maunay ilang panultihon nga makasala gyud ang tawo. Pero alang nato, di ta makasala. Kay dili nato tugutan nga kita nga bana, ako nga bana, makasala ko sa akong asawa. Dili na ko tugutan. Di gyud ko motuo nga ako nga amahan makasala ko sa pagdumalas akong mga anak. Dili na ko tugutan og di ko motuo nga ako makasala sa pagdumala nako sa pamilya. Kay ang akong pagdumala, ingon nga banas akong asawa, ingon nga amahan sa ako ang mga anak, gidumala nako sa Biblia. Dili ko motuo nga makasala ko sa akong pagdumala sa tao, sa simbahan. Nganuman, walay dili mahimo sa tao nga may pagtuo. Ayaw tuguti nga ang imong pagtuo, ibaylo lang sa pagtuo sa mga taong naas kalibutan. Kana mo ingon ang tao, mga kigson, ano agi perpektong tao. Kana butbut na siya. Kay kung walay perpekto nga tao atubangan sa Dios, dili na isulti ni Jesus ang Mateo Kapitulo 5:48. Pag mahingpit ka mo, kay hingpit ang Dios nga inyong ilagaran nga to sa langit. Lamang ang tao ragyod mga kaigsuonan mo entertain ragyod sa mga pulong sa kalibutan, mao hinungdan ang kinabuhi nagkabulubalintang. Nagkabulubalintong. Off and on ang kinabuhi. Muna ang akong mga pagdasig. Ayaw entertain na o ayaw paminawa ang mga pulong nga dili gikan niya. Mga pulong nga gikan sa tao, mga pulong nga gikan sa kaway, ayaw paminawa, ayaw entertain na. Maunang diha sa kalibutan mga kaigsuonan, pilio na to ang pwede na to ikauban. Pilia ang pwede nimong mahimong barkada. Kung sila muunong ba. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga sa mga pulong sa Dios nga atong nadunggan, nga diha kang Kristo ikaw ug ako gimatarong gibalaan. Ug kini dili mahimo sa balaod. Wala mahimo sa balaod mga kaigsuonan. Tanawon ra gud nato ang kapitulo 8 sa Roma, bersikulo 2, kay ang balaod sa espiritu naghatag og kinabuhi diha sa pakigiusa kang Kristo Hesus, nagluwas kanako gikan sa balaod sa sala og sa kamatayon. Dalaygon ang Dios sa mga kaigsuonan, og ang duna pay wala gyud mabuhat sa balaod. Usa ni anak kanang pagtubos. Dili gyud mabuhat sa balaod ang pagtubos. Walay nahimo ang balaod mahitungod sa pagtubos. Pero diha kang Kristo ikaw ug ako, itang tanan itubos. Mga tinubos ta. Kana bitaw gitubos mga kaigsuonan na ama bitaw na sa duwa sa mga bata. Sa amuang sa una, kanang duwa sa dinakpanay, kanang kayukok, kanang balay-balay bitaw, nga naay balay-balay, balay sa imong kontra, niya ikaw po naay balay. O niya kung kisa tong imo makauban nga madakpan, ibulad. O niya kinahanglan ni imuhan ng kwaon. O niya kung ikaw nga nadakpan, kusog ka nga mudagan, o niya gibulad na ka dito, o niya kato nga imong kauban,
hinay kay mudagan, pwede kaayo nga sumalas yung sabot tubsanay. Kanang buti pasabot, ikaw nga gibulad, pwede kang tubson sa imuhang kuan, imong kauban. Mauna nga ikaw ug ako, imbis kita mo'y bitayon og ilangsang dito sa cross, si Jesus ang nagpalangsang. Gitubos ta. Ug wala na mahimo sa balaod. Mao na hinumdumi mga kaigsuonan. Ibutang nato sa atong kaugalingon. Ibutang gyud nato sa atong kaugalingon. Ako gyud malikon. Ayaw gyud tuguti nga mutuo ka nga makasala ka. Ano man, mahimo lagi na sa tao nga may pagtuo. Ayaw tuguti nga mutuo ka nga sa imong pagpanarbaho dihas imong kumpanya makasala ka mo nang mangawat ra kag oras. Makasala ra gyud ko Lord kay makapangawat gyud ko anig oras ron. Selo ako. Ayaw tuguti nga sa imuhang pagpanarbaho makasala ka sa imong amo. Mahimo na nga di ka kasaha. Kay naa kay pagtuos Ginoo. Tinuod na, di gyud ka makasa bisan sa imong pagnegosyo. Kung naninda ka, di ka pwede, dili ka makasa kay naa kay pagtuo. Pero kung mayong ka nga makasala ra gyud ko, manindag gyud kag sigarilyo, manindag gyud kag bino, manindag gyud kag mga makasala. Mao nang naay mga tawo nga naay pagtuo, naay pagtuos Ginoo nga kulang ang ilahang pagtuo sa mitsay sa Ginoo. Mga igsuon, matud pa ni Sister Maricel, dako gyud kaayo ang diferensya kung ang imong amiga hon nakahibalo sa pulong sa Ginoo. Kay pirmi dasig ang mabati, pero pag dili Kristohanon masuko hinuon nga maghisgot ta sa pulong sa Ginoo. Tinuod gyud na. Nars Buyan ningon siya na ay verse Pastor Gideon nga ang tao maangkon nga walay sala bakakon. Kana siya pagdasig na siya sa mga tao aron maghinulsol. Ang unang Juan kapitulo 1. Tinuod na. Pagdasig na siya sa mga tao aron paghinulsol. Okay, sa versikulo 3, sa versikulo 6 ana at akato ng tan-awon ha. Mao ni nakanindo sa atong programa mga kaigsuonan kay nagmonitor ko sa inyong mga mensahe. Kung dunay mga mensahe nga kinahanglan akong hisgutan, ako nang hisgutan. Versikulo 1, unang Juan kapitulo 1 versikulo 6. Ingon dinhi kun moingon kita nga nahiusa na kita sa Dios, apan nagpuyo di ay gihapon diha sa kangitngit, na makakita og wala magkinabuhi sumala sa kamatuoran. Ang tao nga naay sala, tinuod yun na nga wala magkinabuhi sa kamatuoran. Nagkinabuhi ra gyapon sa kangitngit. Nya kita nag-ingon naman tang nahiusa ta kang Kristo. Unya moingon ra gyapon di itang nakasala. Unsa man di ay kapuslanan sa balang espiritu nga moingon ra gyapon tang makasala ra gyud ta. Diri sa bersikulo 8, unang Juan kapitulo 1 bersikulo 8, pagdasig ni sa mga tao aron ang tao makakaton sa pagpangayog pasaylos Ginoo. Wala na i-offer aron motuo ta nga makasala ra gyud ta. Ha? Usahay man gud ang diskusyon mga kaigsuonan, dili hanay bitaw. Kini siya usa man gud ni kapamaagi mga kaigsuonan aron pagpakita, pagpasabot sa tao nga kun ang tao wala sa Ginoo, wala na gyoy paglaom? Naa. Ingon din nga kun mo ingon kita nga wala kitay sala, gilimbungan nato atong kaugalingon og wala ka nato ang kamatuoran. Apan kun isugid nato sa Dios ang atong mga sala, siya nga matarong o matinud-anon sa iyang saad mo pasaylo gayod sa tanan nato mga sala og maghinlo sa tanan tong mga kalapasan. Kini siya pagdasig ni siya sa mga tao aron matudluan ang tao nga naay pamaagi ang Dios aron ka makabalik diha sa Ginoo. For example, ikaw nga bana, pwede di ikaw mo ingon nga Lord,
Pasaylo ako nga nakasala ko sa akong pagkabana. O sa may sala sa imong pagkabana kung wa ka magbinuang? Kay ang tinuod nga naa kang Kristo, nay usa kang Kristo, wala naman na magbinuang. Bag-o na ganing kinabuhi, bag-o nang binuhat. Ang daan milabay na, ang bag-o miabot na. Unya tipigan gihapon nato nga kining bersikulo 8. Kining bersikulo 8 pagdasig nis mga tao. Kana bitaw mga tao, mga kaigsuonan na dala, ayaw lagi padala. Natural ang mga tao moingon nga, natural ang Biblia moingon nga, ayaw og ingon nga, wala na kay chance. Ayaw pag ingon nga, wala na kay higayon. Naapay chance ang imong ginabuhi. Kay naay minsay ang Dios nga makabalik ka kaniya sa dihang maghinulsol ka. Daghan kay mga bersikulo like ni David. Pero wala na ibilin or ipasabot isulat diha aron mo tuot nga makasala ra gyud ta. Pag-agni o pagdasig nas mga taong napakyas. Sugot day ka nga mapakyas ra ka sa imong pagkasawa, sa imong pagkabana. Asa man imong pagtuo? Dili day ta mutuo atong giingon ni Jesus nga walay dili mahimo sa taong may pagtuo. Dili day na maoy atong tuuhan. Kay ato ra gyung tuuhan nga makasala ra gyud ta. Dili di ay nato tuuhan og dawaton tong giingon ni Jesus nga pag mahingpit mo, be perfect kay ang inyong amahan sa langit hingpit. Dili day nato tuuhan ang giingon sa Biblia pagbalaan kamo kay ako balaan man. Dili day na mahitabo. Igsuon ko sa Ginoo mahitabo na sa taong may pagtuo. Pero sa taong kulang-kulang og pagtuo, muadto gyud na sa sala. Maunay dili mahimo sa balaod. Pero diha kang Kristo, mahimo. Mao nang diha sa Kristohanon nga kinabuhi isultihan ko kamo, wala ililong ang nakit-an sa Ginoo nga dunay Kristohanong maimperno. Dunay Kristohanong malangit. Asa man ka? Sa Kristohanong maimperno, sa Kristohanong malangit. Ayaw paghukom. Pastor Gideon, ayaw paghukom. Mauman ay madali. Naghukom. Nang hukom ko kung wala na mabasa sa Biblia. Pero kung nabasa na sa Biblia, dili na mao'y pagpasabot nga ng hukom ko. Doon ay mga Kristohanon nga dili malangit. Dili na paghukom ha. Gisulti na sa Biblia. Doon na gani mga magwawali nga dili mga langit. Doon na pagani naghimog mga milagro, nagpagawas og yawa, dili malangit. Ayaw tuguti nga usa ka. Magbantay gyud ta. Magambing ta. Kay naa nato ang kana bitang pagpili. Naaman nato ang pagpili, kagawasan sa pagpili. Si Nars Boyan ang gipasabot sa among nagdumala o nagwali Pastor Gideon, sala kuno na nga tinuyo na ako no po'y sala nga wala tuyoa. Unsa gud na pastor nga sala nga tinuyo ug wala sala tuyoa. Na ako no'y sala nga tinuyo, na apo kuno'y sala nga wala tuyoa. Ang sala nga wala tuyoa, kana sigurong wala ka magtuon sa Biblia. Pero kung nagtuon sa Biblia, matagkaron og unya naamanggod ang balang espiritu. Gawas lamang kung wala nato pahari ang balang espiritu, kana mahitabo nga makasala gyud ka sa wala nimo tuyoa. Pero kung kana bitong bersikulo 1, kung moingon kita nga wala kitay sala, kana bitong lisod manggod kana bitong
parihaon og sabot kanang nagpakasala ug ang nakasala. Kanang nakasala maunay gipasabot sa inyo magtutudlo nga sala nga wala tuyuan, nakasala ka. O niya, kanang nagpakasala, sala nga na tinuyo. Pero, ang mensahe sa Dios kanang sala nga wala tuyua, pwede na nimong likayan. Pwede na nimong malikayan. Pwede nimong ilikay nimo ang imong kaugalingon, kana kung naa kay pagtuo. Naunduman nato, doon ay mga klaseng pagtuo, na ay pagtuo nga nagduha-duha, na ay pagtuo nga sa pulong lamang, na ay pagtuo nga buhi, na ay pagtuo mga kaigsunan nga mudala nimo sa kinabuhi katapusan. Na apoy pagtuo nga di gyud makasud sa gingharian sa Dios. Kay na may mga tao nga nagtuo nga nagtawag og Ginoo. Nganong nagtawag sila Ginoo kay naay pagtuo. Pero ang ilang pagtawag wala ikinabuhi. Mao bitaw nang ang Kristohanon mga kaigsunan giklaro sa Biblia, doon ay Kristohanong malangit, doon na po'y Kristohanong dili malangit. Kanang napulo kadalaga sa ato ng hisgutan diri, Kristohano na sila. Kanang napulo kadalaga na anay Biblia, mauna ang suga, na anay bala ang espiritu, maunang lana. Apa nagduka sila, nangatulog sila. Ang sala nga tinuyo bisag nakabalo ka nga sala sa imo gihapong gibuhat. Pakikorek pastor, thanks po. Kana bitong nasayod ka o niya usahay manggod ang mga tao, mga kaigsuonan. Mura bitaw og kapit patalim, bisan og sala hala buhaton ra gyud kay kapit patalim na lang, na ay kahadlok, na ay kabalaka. Sakto na kanang sala nga tinuyo, kanang nakabalo ka apan imong gibuhat. Ayaw buhata. Likay. Usas maka tabang nimo aron makalikay ka, magampo ka, magdaig ka sa Dios, o ilayo nimo ang imong kaugalingon sa butang nga kana bitawng nang-invite nimo. Kana bitawng nangamay nimo nga sala. Ilayo ang imong kaugalingon. Palayo. Paghimo dayog mga pagdaig. Paghimo dayog mga pagampo. Mauna ni ingon si Apostol Pablo, diha sa Epeso Kapitulo 6:18, himua kining tanan diha sa mga pagampo. Ang problema sa Kristohanon, kulang kayo og mga pagampo. Kulang kaayo og mga pagpasalamat. Nga unta, mauna man unta ni atong nabatasan samtang bata pa ta. Di ba sa bata pa ta, gitudluan na ta, read your Bible, pray every day. Pray every day. Pray every day. Read your Bible, pray every day, and you grow. Mayong gabi ni Pastor Artemio Pakli. Pastor, mayong gabi ni mo diha. Kumusta naman ang buhol? Kumusta naman ang baboy nga putig chichan? Bitaw, kumusta naman ka diha, Pastor? Mingaw na ko ninyo diha. Matod pa ni Pastor Art Pakli, ingon siya sa Santiago 4 versikulo 17, tagaan ako nig panahon sa pagtagad ni ini. Busa ang tao nga nasayod unsay maayo nga buhaton apan wala magbuhat ni ini nakasala. Tapulan man pod. Naay mga tao tapulan. Kabalo siya nga maayo ang pagampo, wa buhata. Kabalo nga maayo ang pagbasa, way basa-basa, kay perting duka. Salamat kayo sa imuhang pagpaambit, Pastor Art. Kumusta mo diha? Ang Diyos magpanalangin og maayong gabi. Si maayong gabi, Pastor, paampo ko. Ako mga apo nga kiniusa nako kaapo si Nico kay bunugon sa mga wang. Tudlo isad taon po ang magulang. Mas maayo seminaron ang magulang. Salamat Pastor gikan ni Nars Buyan. Salamat
Pastor Gideon nga mga maayong pagpasabot og nakasabot rako kaayo. Ang meaning di ay ana pastor ilhanan di ay na sa tinuod nga gigiyahan og naningkamot tas paglikay sa uban. Sa pagtabang sa Ginoo kay wa jud mahimo kun wala ang Dios. Mao bitaw magpaduol ta. Mag-ambo ta kanunay kay wa man gyud tay mahimo kun wala ang Dios. Mao bitaw na niingon buhata ang tanan diha sa mga pag-ampo niya si Jesus miingon pag-ampo kamo aron dili kamo madaog sa panulay. Diha pa lang sa mga tambag ug pahinumdom pahimangno ni Jesus nagpakita na nga kita mapukan kung wa tay mga pag-ampo. Kulang gani tag mga pag-ampo mapukan gyud ta. Ampo lang pug pila ra ka segundo. Ang uban wa nagyud segundo wa nay ampo. Isa ra mo ampo kung naanay dili maayo mahitabo. Grabe makatiyabaw, grabe makahilak. Mao man nay kasagaran sa tao. Isa ra na mangita kung wala na. Isa ra makaamgo kung wala na. Dapat dili nato ang kunon nga inana ta. Kanang ilahi gyud nato atong kaugalingon kay nahiusa naman ta ni Jesus. Mga tao ta nga naay panabot. Mga tao tang dunay kahibalo karon og sa umalabot. Mga igsuon. So atong hinumduman mga igsuon nga ikaw ug ako gitubos ta. Tinubos na ta. Diha sa Roma mga igsuon, Roma Kapitulo 3, ako ning tagaan og pagtagad. Roma Kapitulo 3, ako ning pangitaon diri mga kaigsuonan 24 mga igsuon. Roma Kapitulo 3 24. Apan pinaagi sa grasya nga gasa sa Dios ngadto kanila mahimo silang matarong pinagi kang Kristo Jesus nga nagluwas kanila. Gihatag siya sa Dios aron pinaagi siyang dugo mapasaylo ang mga sala sa mutuo kaniya. Kinsa gani ang mga sala nga mapasaylo katurag yung mutuo. Pero sa balaod mga kaigsuonan dili na mapasaylo kay tabunan ra ang sala. Pero ang tao nga mutuo diha kang Kristo bisag unsang salaa mapasaylo. Mapasaylo ang mga sala sa mutuo kaniya niining paagiha gipakita sa Dios ang iyang pagkamatarong tungod sa iyang pagkamapailubon wala niya tagda ang ilang mga sala kaniadto. Apan karon gitagad na niya ang mga sala sa mga tao aron pagpakita nga siya matarong hinuon niya niyang matarong himuon niyang matarong ang tanan nga mutuo kang Kristo. Importante gyud mga kaigsuonan ang pagtuo. Ang pangutana, ang pagtuo ba nimo buhi ba? Kung buhi ang atong pagtuo, ang gipakita ni Jesus nagbuhat ta sa mga buhat sa Ginoo. Maayo nga pakig-uban ni Brother Ruel Sanipa, Pastor, maayong gabi diha sa imong pamilya, request kog kanta ang gugma mo. Mga ikog pasensya Brother Ruel, wala ko ka tubag sa imuhang pangutana kag imuhang tawag kaganina kay ako ang cellphone gibilin diri sa recording studio, gi-charge nako niya doon ako gitrabaho sa gawas wa gyud ko katubag taon. Unang mga ikusad kog pasensya kung doon ay may mga panahon nga motawag mo nga di ko katubag kay doon na gyoy mga panahon nga dili nako dadon akong cellphone kay wala gyoy signal ang mga area diri sa bukid gawas lamang diri sa recording studio. Matod pa ni Edgardo Miral tinuod jud na pastor ang pagtuo nga wala buhat na makita sa Santiago. Tinuod gyud. So daghan mga kaigsuonan nga wala mabuhat sa balaod. Apan diha kang Kristo nahimo ang tanan. Diha kang Kristo madawat nato ang kanang panulundon. Panulundon nga wala na gyud katapusan. Diha kang Kristo magdala diha nato sa kinabuhing way katapusan, bag-ong espiritu, bag-ong kinabuhi, bag-ong pagtuo o niya tan-aw nato ang Hebreo Kapitulo 7 versikulo 9. Kay doon na pagyoy mga mensahe diha mga kaigsuonan nga angay natong tipigan. Hebreo Kapitulo 7
versikulo 19. Ingon sa dinhi, kay ang balaod ni Moses dili makahingpit og giilisan kini og usa ka mas maayong paglaom diin pinaagi niini makaduol kita sa Dios. Nalaygon ang Ginoo sa balaod gyud mga igsoon sa pagdumala ni Moses. Dili gyud makapahingpit. Di gyud makapahingpit. Even si Moses mga kaigsunan niabot gyud sa katapusan nga wa gani sa kasud sa yutang saad. Bantayanan kayo sa mga pangulo kana bitaw ang nahitabo ni Moses. Si Pablo do na say nabantayan, miingon siya nga gimanso o gibansay nako ang akong kaugalingon. Human ako iauhag ang maayong balita. Kay dili maayo nga ako mo'y di maluwas, ang mga tao nga akong giwalihan mo'y maluwas. Kay nahitabo yun ni Moses nga siya mo'y gisaaran og yutang saad, uban sa mga tao nga ihang gitabangan pinagi sa gahom sa Dios, siya hinuoy wa kasod sa yutang saad. Unya kanang yutang saad mga kaigsuonan kung imong lantawon, maura gihapon ang kahimtang sa atong pagkakristohano. Tanaw na to ha. Ako ning ipakita ninyo. Kining naa sa una-una nako og sa akong kasing-kasing nga gikan sa Ginoo. Ang kahimtang sa mga Israelita, mga pinili sila sa Dios. Katawhan sila sa Dios. Ang mga Israelita naulipon sa gahom sa Ehipto. Wala sila'y kagawasan, ulipon sila, unsay gusto sa Ehipto, buhato na nila. Nagmulo ang mga Israelita sulod sa 4 kagatos katuig. Kanang 4 kagatos katuig, perti na yun ang dugaya. Og nadunggan sila sa Dios. Gipadala sa Dios si Moses, aron pagluwas kanila sa gahom sa Ginoo. O pinaagi sa gahom sa Ginoo. Sa daling istorya, mingtuo sila kang Moses, nakubinsi ni Moses ang mga Israelita o giluwas sila gikan sa Ehipto. Sa diha nga naa sila sa kaluwasan, nagpanaw sila sa kaluwasan, doon na sila'y gipaabot nga saad nga maong Kanaan. Diin wala na ditoy kagutom, wala na ditoy mulatos nila, wala na musugo nila nga pagpaantos nila, wala na kauhaw, wala na kagutom sa maong dapit. Giluwas sila sa Dios pinagi kang Moses, gipalabang sila sa dagat nga pula, pinagi sa gahom sa Dios nga naa kang Moses. Og sa diha nga naa na sila sa kaluwasan, matag karon og unya adlaw o gabi, kinahanglan silang magbansay. Kinahanglan silang makakaton. Mao hinungdan gitrain sila kanunay sa Dios. Pinagi kang Moses. Maoy hinungdan nga atong makit-an sa ilang kinabuhi nga makasinati silang kauhaw, makasinati silang kagutom, makasinati silang kalisod, aron dili sila magmagarbuhon sa panahon nga naa na sila sa Kanaan. Now atong tan-awon mga kaigsuonan ang kahimtang sa Kristohanon. Ikaw ug ako, walay laing nakaluwas nato ang Dios, pinaagi kang Kristo. Giluwas ta sa Dios, pinaagi sa kinabuhi ug sa dugo ni Hesukristo. Og sa diha nga naa nata kang Kristo, na dawatan nato ang kaluwasan gikan sa gahom sa sala, mga igsuon, dunay saad ang Dios nga maong bagong langit ug bagong yuta. Og kung atong tan-awon, samtang buhi pata, na atas training karon. Matag karon og unya na atas training. Kung maghisgot tag training na ay mga exam, dunay mga kalisod, dunay mga dili gyud kaya
gawas lamang sa pagpaduol o pagpaubos sa atong kaugalingon sa tubangan sa Dios. Ang bagong langit o bangong yuta kung imong tan-awon daw sama sa Kanaan. Ang bagong langit gisaad sa Dios sa mga taong nangaluwas gikan sa sala. Ang Kanaan gisaad sa Dios sa mga katawhan sa Dios nga mao ang mga Israelita nga iyang giluwas gikan sa gahom sa Ehipto. Ang pangutana, tanan ba nga nangaluwas gikan sa gahom sa Ehipto nakasud sa yutang saad? Wala. Ang wala makasud sa yutang saad katong mga taong ni rebelde ni Moses. Gilamoy sila sa yuta. Ang uban nangamatay sila sa mga mananap sa kamingawan. Nangamatay sila ug wa gyud sila makasulod sa yutang saad. Nganuman ni rebelde sila ni Moses. Karon ikaw ug ako giluwas ta sa Dios pinaagi ni Hesukristo. Kon ang usa ka tawo nga giluwas ni Kristo, tawo nga nahimong Kristohanon ug tawo nga nahimong magtotoo, sama nato kon mo rebelde ta ni Ginoong Hesus. Wa gyoy mabuhat ni mahimo si Jesus. Unsa giingon ni Jesus? Dili ta niya ilhon. Kay gitapos na ni Jesus ang tanan. Mao hinungdan ikaw ug ako dili nato tuuhan nga magpuyo ta sa sala kay makasala ra gyud ta. Ayaw tuuhi nga makasala ra ka sa imong pagkabana, sa imong pag-asawa. Grabe sad no, naa kay kahibalo, naa kay kaalam, naa pagibalang espiritu, naa pagi kay pulong sa Ginoo niya makasala pagyud ka sa imong pag-asawa. Makasala pagyud ka sa imong pagkabana, makasala pagyud ka sa imong pagkaginikanan, naunsa man kang klase nga pagkatao? Nagdinangag ra gyud ka sa imong pagkakristohanon? Ayaw pagdinangag, paghinamtong sad. Ayaw bugal-bugali ang imong kaugalingon. Mao bitaw na nga kinahanglan bisan asa ta dad-o nato ang pagtuo. Na Kristohanon ta, tagalangit ta. Kay kung mahitabo mga kaigsuonan nga mutuo ta nga di kita hingpit, mga igsuon mo ratag naas ilalom sa balaod nga ang balaod dili hingpit. Nailalom naman ta diha kang Kristo og si Kristo naghingpit. Aron ikaw ug ako mahimong matarong og balaan at tubangan sa Dios. Ang ato lamang mga kaigsunan pag kinabuhi. Mao bitaw ng dihas pag kinabuhi naag yun ang pagpaningkamot. Pagpaningkamot kanunay sa pagampo, pagpaningkamot kanunay sa pagpaduol sa Dios. Mao nay kanunay natong buhaton, mao nay kanunay natong i-apply sa atong ginabuhi. Usa sa mga pagpakita nga naningkamot ta kini bitang pagpakig-uban sa ato ang programang ang pulong mo kinabuhi ko. Naningkamot man ta ani. Usa man ni sa mga buhat, mga igsuon nga nagpakita nga naatay pagtuo nga dili gayud mapukan. Naatay pagtuo mga kaigsuonan nga dili gayud ta mapakyas. Mao nay atong gunitan, mao nay atong tipigan, bisag asa ta. Ikaw nga bana tuohi nga di ka makasa. Ikaw sad nga asawa, tuohi nga di gyud ka makasa sa imong pagka-asawa. Siya rosad, Kristohanon ka, mangabit pagyud ka. Kristohanon ka, niya mag-ulag-ulag pagyud ka, mangibog pagyud ka. Sa kang klase nga pagka-Kristohanon. Matud pa sa sinuldihan sa kalibutan. Saon man, Kristohanon. Bastos kayo og mga linihukan. Noon diha sa Biblia, doon na yung mga tao nga kana bitawng wala review ka.
Naamang goy simbahan gyud nga dili mang rebuke. Kanang 7 ka simbahan sa iglesia, dunay simbahan diha nga kanang 7 ka simbahan or 7 ka simbahan, 7 ka iglesia diha sa gipadayag. Dunay simbahan diha nga ang ilahang mga kauban diha sa simbahan, ilang sakop sa simbahan, wala gyud nila rebuke ka. Wala sila ka-rebuke ni Jezebel nga ang mga tao igiagni sa pagpakighilawas, sa pagpanapaw. Iba na ay mga simbahan, mga kaigsuon, nga daghan kaayong mga nagpuyo-puyo lang, daghan kaayong mga ilisanay lang, ilisanay bana, ilisanay asawa. Naay mga inana. Kay ang ilang pagtuo makasala raman. Narabitaw unang Juan kapitulo 1 bersikulo 9. Pero sa Biblia, ang ipasabot, di ka makasala. Pero alang ni adtong mga nakasala, ang Biblia sad wala mo kanabitang wala mo sirado. Naay gihatag o gipakita ang Biblia nga ang tao nga nakasala samtang buhi pa duna pay chance nga makabalik siya diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Pero wala na magpakita nga maghatag og lisensya nato aron ta mutuo nga makasala gyud ta. Matod pa ni Wilma, good PM Pastor Gideon, salamat kay naka-live na pod ka. Makabati na pod mi sa pulong sa Ginoo. Mao na mga kaigsuonan sa gipakita dinhi nga ang balaod wala gyud makahatag og kahingpitan sa tao. Pero diha kang Kristo nakahatag og kahingpitan. Unya kita gitagaan ta sa Ginoo kanang gasa nga makakontrol ta. Makapugong ta ba? Usa sa mga pamaagi nga makapugong ta kanang likay ta daan. Makabantay ka nga anang lugar murag madala ka likay daan. Ayaw gyud kana bitawng ayaw gyud kumpiyansa. Mao bitaw nang si Joseph mga igsuon. Kung imong tan-awon sa panahon ni Joseph, patoy balang espiritu nga nagapamuhat o gibubo sa Dios. Sa katapusang mga adlaw, diha na gibubo ang balang espiritu o ang balang espiritu maunay mutabang, mumaymay, mudasig, mupahinumdo, mutudlo sa atong pagpuyo sa kalibutan. Usara gyud ang Yahweh aron makapamuhat ang balang espiritu. Kung may dalunggan ka, paminaw sa gisultis balang espiritu sa mga kasimbahanan. Mao nang diha sa simbahan, kung mosimba ka, importante gyud ang pulong sa Ginoo. Importante gyud ang pulong sa Ginoo. Ayaw gyud tuuhi nga dili importante ang pulong sa Dios. Importante ang pag-awit, importante ang pagdaig. Di ba kakadaig, di po kakaawit kung wa kay pulong sa Ginoo. Diha sa Roma 12 mga igsoon, Roma 8:12. Ako ni nga tagaan og pagtagad kay mao ni ato ang gibutang diha sa ato karon nga programa. Roma 8 bersikulo 12. Ingon sa bersikulo 12, ang balaod balaan ug ang kasuguan balaan matarong og maayo. Nagpasabot ba kini nga ang maayo maoy nagpatay kanako? Dili. Apan gigamit sa sala ang maayo ingon nga hinigiban sa pagpatay kanako aron madayag gayod ang matuod nga kinaiya sa sala. Busa pinaagi sa kasuguan nahimong labi pangilad ang sala. Kay dili man mulutaw ang sala kung wala ang kasuguan, wala ang balaod. O bitaw na nga tungod sa mga mensahe sa Dios nga diha giklaro ang kasuguan, ayaw pagpatay, ayaw pangawat,
ayaw panglimbong, ayaw panikas, ayaw pagtinapol, ayaw pagpauyon sa pamatasan nining panahon na kay diha mamulutaw ang sayop. Maubitaw na nga ikaw ug ako kung nagbasa ra gyud tag Biblia, tin-aw ug klaro kaayo nato kung unsay sayop ug unsay dili sayop. Ug unsay sala ug unsay dili sala. Karon kay nakabalo na ta, ang balang espiritu mudumala ka nato, mupahinumdum ka nato, mudasig ug mutudlo ka nato aron malikay ta sa dapit nga naa diha ang sala, naa diha ang tentasyon. Maubitaw nang kitang mga Kristohanon, kabantay mo, mingawon ta sa simbahan. Nindot kaayo mga kaigsuonan kung sa imong pagkakristohanon, kanang mingawon ka simbahan. Kay kung mingawon ka sa simbahan, nagpasabot na mga kaigsuonan nga, konektado ka kanunay sa presensya sa Dios. Konektado ka kanunay sa balaang espiritu. Naa kay relasyon sa Ginoo. Kay ang tao nga walay relasyon sa Ginoo di gyud na mingawon og simbahan. Kabantay mo kung walay maayong relasyon ang panimalay, di gyud mingawon kas imong panimalay. Unya, masuko pagani kung hisgutan ang imong panimalay, kung bati ang imong kaagi sa imong panimalay. Diba, doon ay mga kaagi sa kinabuhi sa tao nga gihimuan og drama sa radyo, gihimuan sa salida nga ang usa ka tawo dili na muuli, di na ganahang muuli kay bati kayo ang iyang nasinatian sa ilang Pinoyanan, sa ilang pamilya. Way relasyon. Pero kung doon na kay relasyon, taga-simana kung mahimo, adlaw-adlaw na akas imong pamilya. Mausad na'y mahitabo kung tinud-anay ka nga naay tinuod nga relasyon sa Ginoo, mingawon ka simbahan. Mingawon ka sa pagdaig, mingawon ka sa mga awit nga mga pagdaig, mingawon ka sa mga pag-awit nga kanabitang marilis ka. Ang problema mauni sa kinabuhi sa Kristohano, nag-awit ka unya wa ka marilis. Usahay sa mga kanabitang nagdumala or sa mga praise and worship. Mauni kuyaw kung nagdala ka sa praise and worship, membro ka or members ka sa praise and worship or worship team, unya nag-awit ka, naghalad ka sa imong talento ngadto sa Ginoo nga dili bitaw wala bitaw masintro nimo ang Ginoo. Mura bitaw og nabahin nimo ang imuhang pagbati alang sa tao nga gipaningkamutan nimo nga ang mga tao madala dili na siya mao. Kung ikaw usa ka membro sa worship team, sa imo palang gasa og hiyas, imo nang gihalad ang tanan sa Dios. Samtang nagdaig ka, nag-awit ka, nagduyog ka, unsa may talento nga gipiyal sa Ginoo nimo, himayaa ang Dios sa paggamit nimo ni ana. Dayga pasidunggi ang Dios sa paggamit nimo ni ana. Apan kung sa paggamit nimo sa gasa o hiyas, imo nang gigamit aron ang tao kana bitawng madala nimo, mabugatan ka kung dunay mga tao nga di madala. Sa kinabuhing Kristohanon mga igsuon, importante gyud nga mubarog ta. Importante gyud nga mubarog ta. Ang hidigiban aron makabarog ta way lain pagtuo. Kinahanglan ang atong pagtuo na align kanunay sa pulong sa Ginoo. Dili kay pagtuo gikan sa mga tao.
dili pagtuo nga gikan sa kalibutan. Pagtuo sa mensahe ni Kristo. Ingnon gyud nimo ang imong kaugalingon ug batasan ng kanunay, mauni giingon ni Jesus. Mauni ang gustos Ginoo. Mauni ang ikalipay sa Dios. Mauni ang paagi aron mahimaya nako ang Dios. Ang problema sa Kristohanon nganong mabugatan kay dili gusto sa Dios ang paningkamutang matuman. Ang gusto siyang kaugalingon. Kabantay mo mga kaigsunan, daghan kayong Kristohanon nga maglalis kay dili gusto sa Ginoo ang gisunod, ang gusto sa kaugalingon. Kabantay mo, dunay mga tao maingon nga, mauni akong gusto pastor, mauni akong gusto sister, kay mauni gikan sa Ginoo. Kana bitong ipasangil pa sa pasanginlan pa ang Ginoo. Mauni gusto nako Brad, mauni gusto nako sis. Kay kung maunay na batasan sa inyong simbahan o sa imuhang kinabuhi, ang mahitabuan na di gyud mo magkasinabot. Kay kung moingon ka nga mauni imong gusto, ang imong kauban moingon man pud na nga mauni akong gusto, gipadaygan bugos Ginoo ana. Mao bitaw nang kamo kung naamoy simbahan, naamagimoy simbahan, ayaw batasana ang paggamit anang pulong akong gusto. Mauni akong gusto mahitabo. Kay ang resulta unya ana, di mo magkasinabtanay. Kay masakitan man ka kung dili matuman ang imong gusto. The same time katupong imuhang ka-churchmate, mag-uol sad to kung dili pod mahitabo ang iyang gusto. Lain-lain biya og gusto ang tao, kay lain-lain siya og kaimtang, lain-lain pod siya og mga kaagi og nasinatian, og lain-lain pod siya og mga panginahanglanon. Mao bitaw nang diha sa pagpangalagad mga igsoon, kumuadto tag mga balay alampuanan, tan-awa unsay gusto nga imong nakaplagan sa balaang kasulatan. Unsa may kabubuton sa Dios, kanang gusto sa Dios. Mao bitaw na nga si Hesus nagtudlo gyud nga kinahanglan gyud kitang mga Kristohanon ang gusto sa Ginoo, ang kabubuton sa Ginoo mo'y matuman, dili ang atong gusto maoy matuman. Matod pa ni Mel Sabroso, BE Pastor, pwede ko mangayo og Bible para ako ihatag sa amo silingan? Nag-follow sad nimo. Kung doon na ragi ko'y Bible dire, kining Bible na ako dire, ako sa ninggi paggamit pod sa ako ang mga estudyante dire sa atong recording studio, kay doon ako'y mga gitudloan sab. Hatagan ragi ta sa Ginoo na makapaabot ta nimo og Biblia. Og ang Dios ragi mo tagbo anang tanan. Sister Mel Sabroso, salamat sa Ginoo nga mutagbo anang imong panginhanglan para sa imong silingan. Si Monticelio Gini, matod pa, amin, dili atong gusto kundili ang gustos Ginoo. Sama ni Jesus, not my will be done. Wow, pagkanindutas mensahe, no? Gikan ni Monticelio Gianni Buntilaw. Bisan si Jesus mga kaigsuonan naghatag gyud pag nag-ingnan. Ingon siya dito sa iyang prayer, nabati gyud niya nga sakit gyud ni. Perti gyud ning pagkasakit ang ilangsang sa cross. Mamatay siya diha sa ibabaw sa cross, perti gyud sakita. Ingon siya nga kung mahimo kuha kining kupas mga kasakit. Apan ang imong pagbuot mo'y matuman. Ya, daghan man karon mga igsuon nga mga Kristohanon. Maubitaw na maunay magdalag gubot diha simbahan. Maunay magdalag kasamok diha sa simbahan, maunay magdalag kabug-aton sa mga nangulo og nagdumala simbahan. For example, sa inyong simbahan 50 mo kabuok. Unya ka ng 50 ka tawo lain-lain na gusto.
Maingon, magtukod mong simbahan. Pastor, magtukod tag simbahan. Lipay ang pastor kay naanay ni offer og simbahan. Ang 50 ka tawo lahi maggusto. Ang gusto sa usa ka tawo nga ang kolor sa haligi pula. Di apoy usa ka tawo ang iyang kolor sa gusto sa haligi may pagkaabu-abuhon. Ingon po ang usa, akong gusto pastor kanang rimbo-rimbo kay nindot kay na. Ingon ang pastor, kamo na lay pagtukod, libog pa kaayo mo. Mao na mga lagad da dili kay kaning atong gusto, kun dili gustos Ginoo. O batasano nato na, bansayo nato na, ibig kami mga pastor, mga kaigsuonan. Unsa kaha ng inyong mga pastor? Kaya na may mga pastor sad nga, ila pong gusto mo'y matuman. O ingon dayon, mao ni akong gusto pastor, mao ni ako ang gusto sister. Mao ni akong gusto nga kuan, may tabo. Dili na siya maayong ihemplo. Dili na siya maayong panag-ingnan. Gawas lamang kung dunay tawo mo ingon unsa may gusto nimo pastor. Akong tubag ana, tan-aw na to unsay makapahimaya sa Ginoo. Kung unsay makapahimaya sa Ginoo, mao ni angay natong tumanon kay magdala ng panalangin. Ang pagbuhat sa kabut-on sa Dios mao ang pag-abli sa panalangin. Kana bitaw naa sa Mateo kapitulo, ako ning basahon mga kigsuonan. Mateo kapitulo 6 versikulo 33. Basahon gyud nako ni. Daghan kaayo mga taong nakamemorize nini. Ingon siya, apan labaw sa tanan, paharian ninyo ang Dios. Og pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabuton, og ang ubang mga butang ihatag ra niya kaninyo. Dunay mensahe nga gusto sa Dios nga ato ning masabtan. Kining bersikuloha nga akong ibasa. Una, paharia ang Dios. Kaya ang tinuod, dili ta kabuhat unsay gustos Ginoo kung dili siya maoy hari sa ato ang kinabuhi. Dili ta makabuhat sa unsay ikalipay sa Dios kung dili siya maoy hari sa atong kasing-kasing. Ang hari nagpakita na nga siya'y agalon, siya'y amo, siya'y atong konsulta kanunay. Manarbaho gani ka, dili maayo nga ikaw mo oy paminawon sa imong amo. Ikaw nga narbaho, ikaw mo'y maminaw sa imong amo kay ang imong amo mo onay nasayod. Kay nanarbaho man ka. Musabmitar gyud kas imong amo. Maunay tinuod nga paningkamot, angay natong paningkamutan sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Moingon tang hari si Jesus, siya mo'y atong alagaran. Siya ang atong amo. But ipasabot, unsay atong buhaton, atong ipangonsulta niya sa unsang paagi sa Biblia. Unsa may buhaton, angay nimong buhaton. Kon sa imuhang pagpangalagad gusto kang mutubo, magbasa kag Biblia, magampo ka. Unsa may angay nimong pangandaman kung magminyo ka alang sa mga batanon. Kinahanglan kilatiso nimo ang babae o ikaw babae kilatiso nimo ang lalaki. Dili ang hitsura kundi ang kinaiya. Mao na nga apan labaw sa tanan parian ninyo ang Dios. Sunod, pag kinabuhi kamo uyon sa iyang kabuton. Wala mag-ingon ang Biblia pag kinabuhi kamo uyon sa iyang kabuton og pahari ang Dios. Kay dili mangyud ta makatuman sa unsa may kabuton sa Dios kung dili siya maoy atong agalon. Ang problema, daghang mga Kristiyanon dili
dili ang atong Ginoo mo'y agalon. Kay kung agalon pa nato ang Dios, tuata nangonsulta sa Dios. Agalon man nato ang Dios, adto ta mangonsulta sa Dios, ug miingon ta nga unsa may gusto sa Dios. Ang mahitabo mga kaigsuonan kay sa ato ang kasagaran nga atong madunggan diha sa mga kasimbahanan, moingon man nga mao ni akong gusto pastor, mao ni akong gusto sister, mao ni akong gusto brother. Moingon po tungo sa dili na mao atong gisabutan, mao ni akong gusto nga matuman, pa na maglalis na. Mawagtang ang pagkamatarong, mawagtang ang pagkabalaan. Mao bitaw ang kinahanglan si Jesus mo isintro nato bisan asa ta. Unsay buot ipasabot anang isintro, siya'y atong panag-ingnan. Pangitao nato unsay iyang gusto, pamaagi ug unsay mga mensahe. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga naghatag og kahigayunan nga makadungog ta mga kaigsuonan sa pulong sa Dios. Maayong gabi ni Christopher Rondin. Salamat sa mensahe. Salamat sa klaro nga mensahe sa Ginoo Pastor Gideon klaro og tin-aw. Si Christian Kabugos, maayong gabi og dunay request nga dili makawang. Ako sa ni nga tagaan og pagtagad dili makawang diri lang sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Salamat kaayo sa imuhang pakig-uban og pag-share ni ining atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Matod pa ni Kawakani Belt Libron, tama jud ka pastor, mingaw nami sa amo simbahan. Naaman mi sa Japan pero layo kaayo ang simbahan. Dire sa balay rami ako asawa nag-worship. Wow. Kana mo'y nindot na. Wala magpasabot kung wala ka sa simbahan, di ka kasimba sa Dios. Kay bisan asa pwede ka makasimba sa Dios. Lamang kinahanglan kang moadtog simbahan para mahimo kang makadasig o makapalig-on sa uban o malig-on sad ka pinaagi sa uban. Kay kita daw sama sa agipo nga nanginahanglan tagdaob diha sa presensya sa Ginoo. Sa gingharian mo, dili makawang ang tanan, ang among pagpangamuyo, uban sa presensya, ikaw gayon nagatubag o Diyos. Dili makawang ang tanan, ang among pagpangamuyo. Doon ay pangutana diri sa MCG Tars. Pastor, pangutana ko sa balaod ni Hesukristo kung makasala ang mga Kristiyanon, maluwas pa ba kung makasala? Kung maingon tang makasala, dunay gibilin ang atong Ginoo nga pamaagi. Aron ang tao nga makasala, maluwas, kinahanglan siyang muhinulsol. Mga ipasaylo. Pero kung nagpakasala na siya, unsaon pag-release sa Ginoo sa kapasayloan kung siya nagpakasala. Kay ang pulong nagpakasala, tao nga nagbuhat sa sala nga iyang nasayrang sala. Mga tinguhan, sulod ng dughan ko, nagampo, nagadayo sa imong buhingalan. Matod pa ni atong Winsilslaw, makasala raman ko sa ako gisulti pastor no, pero ako masulti gyud ani daghan pagyud karon nga mga Kristiyanon nga nagbuhat pagdili maayo katubangan sa Dios. Gabuhat, pagpanugal, bisyo, lipin-lipin, kay naamay moingon god pod nga process man daw ang pagpangalagan.
tama man na pero delikado ana og maabtan sa kamatayon or pagbalik ni Hesus. Ang paninglan gyud ana mga pastor ug katong nakaila og unsay tama, kaya ako pastor mosilti gyud sa mga Kristohanon pareha ana, bahalag masuko mo nako. Tinuod yun na. Nindot kayo ni imuhang kanang kinabuhi, imuhang kinaiya atong Wenceslao. Dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi nga nagpanalangin kanimo. Bati bitaw kaayo mga kaigsuonan nga kana bitaw magwali unya uyon-uyonan ra ang tao. Unya ang mga tao ra ba mga kaigsuonan nga dili nimo mauyon-uyonan ko hadlokon dayon kag biyaan. Ingnon dayon ka nga amuundang nako, mubiya nako. Nya ang pastor sad nga mabalakon kaayo, mahadlokon sad. Maingon taon, ayaw taon, dahil na sa'yo praman taon ko ato doay. Unay mga tao, mga kaigsuonan nga na-spoiled. Spoiled na siya nga klase nga pagkatao. Dere sa itong programa, sa akong pagdumala, mga kaigsuonan, sa Biblia, atong desisyon nga sa ato ang kinabuhi, maningkamot yuta. Maningkamot yuta nga unsay kabubuton o gustos Ginoo mo'y matuman. Dili ka ng gustos tao o gustos sa atong kaugalingon. Ang gusto sa Dios magkinabuhitang balaanan, magkinabuhitang balaan. Ang gusto sa Dios nga magkinabuhitang mataron, nan magkinabuhitang mataron. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan sa ato ang panag-uban, siya nagpanalangin og nagtagbo sa tanan nga gikinahanglan. Dalaygon ang Dios nga nagpanalangin og akong gihangyo matagusa nga mahimo tag mga pagampo, pagpasalamat ngadto sa Ginoo. Ato siyang pasalamatan og ato siyang daygon sa mga pulong nga atong na katunan o nadunggan. Akong gihangyo matagusa nga moampo ta. Amahan na mo nga Dios nga magkagagahom. Nagpasalamat kami sa padayon nimong pagpanulti kanamo. Imo kaming gipasabot ug imo kaming gilig-on. Imo kaming gipahinumduman sa mga naangkon namo diha sa among pag-alagad kanimo, sa among pagtuo, diha sa among pagsunod sa imong mga mensahe. Nga kami nahiusa diha kang Kristo Amahan. Amahan Dios sa makagagahom, i-bless Ginoo matagusa nga nakadungog karon diin ang among pagtuo. Dili namo ibaylo sa mensahe sa kalibutan. Dili namo tugutan Ginoo nga ang among pagtuo kanimo mabayloan ra sa mga mensahe nga way kapuslanan. Nagaay kami kadasig kaisog sa pagparug niini hangtod sa pag-abot sa panahon nga ikaw mupalik alang kanamo. Among ihalad ang among kinabuhi, among isalig diha kanimo ang tanan sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Kininyo igsuon Pastor Gideon moingon na usab sa atong programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Lang sa wala masayod, update lang nato mga kaigsuonan sa atong FM station. Sa pizza o sa itong pizzaha ang pagtukod na gyud. Murag naa sa tunga-tunga sa 15, 16, 17. Inanang mga adlawa anang si manahuna mao gyud ang pag-install sa atong FM station diri sa atong recording studio nga nagdala sa dial 101.1 Shine FM diri sa Balok naman sa Malabuyok, Cebu. Dalaygon ang Dios magpanalangin, ang Dios mag-uban kanatong kanan. Bye-bye and good night. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo
lang, Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan,